Kumusta mga kabisdak? Bagong video na usab na ato ang paggalantawon karon. Ato ang lantawon ang sinugdanan sa sikat na karon nga mini-type nga sakyanan, ang Suzuki Jimny. Ug kanusa ni nahimo sa kumpanyang Suzuki, ug asa nila nakuha ang konsepto ug disenyo sa maong sakyanan. Usa pa diyay ta magsugod mga kabisdak. Kung hilig ka og ingani nga mga content, mamalihog na lang ko sa pagsuporta ani nga channel. Pinaagi sa pagtanaw sa tibok video nato karon. Ug ayaw kalimti sa pagpindot sa subscribe button, ug bell icon, ug i-follow na lang pud ko sa atong Facebook page. Salamat! Ang Suzuki Jimny usa ka 4-wheel drive off-road mini SUV nga nahimo pa kaniadtong 1970. Sa tinuod lang mga kabisdak, nagtuobaya ko nga bagong gawas na nga modelo sa Suzuki, pero dugay naman diay ni nila nga model. Nagsugod ang storya aning Suzuki Jimny atong dekada 60, dihang ang Suzuki nakapalit og Steyr-Puch Haflinger. Para sa ilang pagtuon para sa buhaton nilang usa ka K-class off-road nga sakyanan o usa ka gamay nga sakyanan nga kaya gamiton sa pang-off-road. Atong tuig 1968, gipalit ang nabankrupt na Japanese automaker ang Hope Motor Company, og labi na ang ilang last na produkto ang Hope Star o in360, usa ka gamay nga off-road nga sakyanan. Ug diri na nila gihinay-hinay og upgrade ang maong nahisgotang sakyanan. Pag-abot sa tuig 1970, diri na nigawas ang una og orihinal na modelo sa Jimny, ang Suzuki Jimny Light Jeep 10 o LG10. Kini na power engine na 359cc. Naka-air-cooled, 2-stroke, naka-twin-cylinder engine. Og nipatok kini sa publiko sa Japan, og diri nagka-upgrade pa ang ilag mga modelo, gikan sa LG10, nisunod pud ang LG20 atong tuig 1972, ang LG50 atong 1975. Pero ang LG50 gipadak-an na ang makina, nahimo na kining 539cc, ug naka 3-cylinder na kini, pero 2-stroke gihapon. Ug sa maong mga modelo diri ni kusog ang ilang demand og una nilang gitarget ang Australian market, ug gisunod nila ang distribution sa tibok kalibotan. Sa nilabay nga mga katuigan nagpadayon gihapon ang mga modelo sa Suzuki Jimny, ug nag-usab-usab na ang iyang mga hitsura ug mga specification ini, hangtod karon. Unya mga kabisdak unsa man ang imong ikasulti sa video nato karon, labi na ang sinugdanan sa Suzuki Jimny. Comment down below na lang palihog mga kabisdak. Daghan kayong salamat mga kabisdak sa paglantaw ni ining video nato karon. Sa sunod na pud ha, atangin na pud ang bago na kong i-upload nga video, dinhi sa atong channel, nga gimugna para natong mga Bisaya. Salamat og kita-kits puhon.